excuse me. Mabungahong kagabion. Thanks for waiting, brothers and sisters. Cheers ako. Please share our live tonight. Please. And as always, i-mention yung mga higala sa comment section. Good evening, sad sister Mary from Israel. Anyway, ako sang i-share mga Ikson. Wait. Musta. Right. So, done sharing. Praise the Lord. Pasensya na sa kabisi na itong mga Ikson. O, taka-live, no? Inayag ang may sugay. So, wala ka live ganina kay medyo busy unya. Mura o wala pa ko ka-recover sa kapoy ba kay balo na mo. Yesterday dito tag Cebu. Sulod na po ta Cebu City Jail mga igsoon niya. Wala tay tarong tulog kay nga na man ginaon niya. Aside from that nagsunod bitaw Sunday medyo kapoy gid kay duha ka service every Sunday unya gabi na maabot unya mata pagkadlaw. Ana bitaw so mao na nga wala ta ka live yun ng buntag kay medyo nagrest ta ka diyot. And then aside from that nasa milakaw sa mga asawa. But praise the Lord kay before ta matulog karon magisgot tag pulong sa Ginoo. Amen. And as always, I just want to encourage everyone, all of you brothers and sisters, to share our live tonight and i-mention yung mga higala diri sa comment section. And also, you can type at followers at highlight at everyone. Para bitaw po nga, makabantay ang atong mga friends ba? Who knows? One of your friends in Facebook really need this message tonight. Amen. So, please share our live or, share our live. Nindot yun. And don't forget sa wala pa ka subscribe sa tong YouTube channel, pray raman ang subscribe na. Please subscribe ang link na sa caption na ning live kay ako ning i-download dito after this kay i-upload dito kay mawala raman ning mensahe igsoon in 30 days. Automatically ma-delete siya, mao na nga ako ani siyang i-download niya akong i-upload dito for the glory of the Lord. Okay? So shout out sa tabi, bingaw ko niyo da. Ato sa ning pa kus gagamay itong aircon bay murag libungot man.
Shout out naman tanang mga OFW as always. Mga naka-permanent resident diha sa lain-lain kanasuran. Mga seaman, mga seafarer, mga nurse diha sa gawas. Okay? Shout out yung tanan, no? Ginamos kong prayer kanunay. Kabalo mo, igsoon. You are one of the reason why I always want to have a live coverage of the Word of God. No? Ganahan ko mag-live tungod ninyo. Kamo ang usa sa rason. Nga naman, kay kabalo na mo, I understand that not everyone has or have the opportunity to go to church. Di ba na yung mga nasod nga ang uban stricto, maybe Middle East or basta unya busy sa trabaho, mao na nga di mo kalugar, mao nang naaning live na to igsoon para naamoy kalingawan ba, lahi nga kalingawan kay mabusog inyong kalag. Amen. So again, shout out, no, kanang mga OFW, grabe, salute sa inyong sacrifice. I will always keep you in my prayer, my personal prayers. God bless. Okay? Shout out sa tanang mga Luzon, Visayas, and Mindanao who are watching this time. Tanang mga followers sa atuang original page, 220,000 followers and counting. And 33,000 sa kaning Mabungahon Kristohanon 2.0. Duha man ka page ang ako ang active gigamit karon kaysa usa ka page dili ta recommendable ta sa 2.0 Mabungahon Kristohanon 2.0. Pero okay ra, padayon ra ta, importante maka-live ta. Amen. So shout outs tanang mga subscribers ani nga page, star senders, new followers, welcome kay mo nga page. Wala tayo gilalis relihiyon diri. We respect all religion. We lift up only one name, the name of Jesus Christ. Amen. Shout out may Maya ang Ginoo, matagadlaw. Adrian Carl, to. Ako rin gi-shout out ang Cebu City Jail. Ako gi-shout out ako mga brad yang lunglib kay no, mga brad na ko sa Alpa Kaparong anada sa bahay ni Kuya. Shout out. And of course, akong gi-shout out akong unahon ni-shout out ang gisudlan ako, maximum 20. Sakto man siguro ko. Okay. Shout out Mayor kuan dia sa akong brother nga si Mayor Brad Jao. Okay, shout out brother. Salamat sa kuano, asa to ha. Tuwa dito ako ang kuano. Salamat sa imong gihatag nga kuan. Jersey, no. Shout out sa pamilya ni Brad Jao nga naminaw sa gawas. Okay. Sa laya ba? Okay? And of course, akong gi-shout out kisa may nice star senders. Thank you kay kitsa man. Basta na, thank you. Chris Lindio, God bless you, Exxon. Thank you, star senders. Shout out na ko sila Brad Aris. Brad, salamat sad guys sa FS, no. And then shout out sa pamilya ni Brad Aris kay makadungog man na sila sa gawas, no. Shout out and to your whole family, namo sa akong prayer. And thank you sa FS Lipay kay kong manghod kay tas Cagayan. And si Brad Mago, shout out sa Brad Mago. Siya na sa akong prayer kanunay, no. Kuan, shout out na ko ang wife ni Brad Mago, si Lovely. His lovely wife, si Lovely, and si Brad Ibang sa shout out. Ug sa tibuok pamilya ni Brad Ibang sa nakakaroon sa laya, no. Shout out ninyong tanan, namo sa akong pag-ampo. Okay? Shout out Brad Ayan. Og sa tanan nga naa sa RDC 123. Ako lang i-generalize bi tanan diha, shout out. No? Tanan. Okay? Para sa kamayan sa Ginoo ni wala ni nagdag relihiyon. Okay? Gubot ka ng relihiyon, sige away. Atong ipataas ang ngalan sa Ginoo kay wala ilay makabag-o na to ang Ginoo. Sige tagpanghambog sa relihiyon niya, wag ita mabag-o. No? Ana na diha. And of course, shout out na ako kisabay uban na. Brad Kenneth, shout out. Mga brad na ko ni sa kuano sulod. Tumanghod ni Brad Jomar. Tanan nga naa diha, no. Sama sa akong ibalik-balik ug wali ninyo every sale or brigada nga akong sudlan. Ako ginang ibalik-balik ninyo kabalo na mo nga aside nga namos kong prayer, ayaw din mo pagpakawag paglao mga kaigsoona, no. Sa mga pamilya nga namati karon nga ang inyuhang mga
family or members of your family nasa Cebu City Jail, kupot lang samtang may kinabuhi na ipaglaom kanunan. Shoutout also sa tanan nga mga kauban ako from Living Water Christian Fellowship, Kanipaan, Puok, Talisay, nga walay puas nga kadasig bitaw nga maguban-uban ni majority na nila gikan sa nagprisuhan. Kay namay ning bus na to ganina kay sigurado ba daw ko nga mga bag-o na sila. Sumangil ako na wala kay bao nga. Grasya sa ginudaghan kog mga disciple, kriminal. Karon gibag-o na sa Ginoo. Di sila mutuo kay lang Ginoo sila di makabag-o anar man na. Amen. Tinuod nga Ginoo atong gilagaran makabag-o gina makausab sa kinabuhi sa tao sa unsa kadautan. Shout out na ko na akong team from Living Water Christian Fellowship. Shout out to of course Pastora Ninit, Pastor Jay Salamputan, Pastor Herman Romano of Mandawi, and Pastor Jimuel, Brad Adsel, Brother Jerry, mga brad na kong alunglib, gani, mga akro ni nga napriso po ni diha sa sulod sa bahay ni Kuya. Resulta po ni sanay nagsigigwali sa sulod o karon nahimo ng mga alagad sa Ginoo kauban-uban mi nga mo wali na dito. Okay? Shout out again sila Brad Loy, Brad Andrew, Brad Buying, Brother Arturo Flores and Rodolfo Flores, Sister Jarden, Sister Sheila, isa pa uban. Tong nay duha ka dalaga nga babae kinsa to wala pa mi nagila-ila. Brother Andrew, shout out. And isa akong naon sa kay basin na di ma. Basta tanan sa akong family diha no, whole family bang ating sulod dito, akong team, family man na no. Shout out og sa katong na sa Cebu City Jail ka brad na ko nga gisikhan ko. No, gisikhan ko niya brad na ko na siya Scripture in Arms. No, so shout out sa tanang mga jail officer sa Cebu City Jail. Thank you so much. We're so grateful as always for the great privilege that you have given to us, that our team, to deliver the word of God inside, no? Dili na gi-deliver na mo ang Shabu sa una ng pamiskuan. Ang salbahis sa una nga mong i-deliver Shabu karon pulong sa Ginoo. Thank you. God bless sa tanang mga jail officer sa Cebu City Jail. Okay? And of course, tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao who are watching this time, a blessed evening and mayong gabi sa diha Sister Jarden Baha manakog shout out nimo. Okay? Unya si Brother Danilo rin muro na pil shout out kay. No? So sa pagito. Again, akong balik ko no mga PNP personnel, especially ari sa Camp Usmeña, akong amigo da kababata, Sir Paul Acosta. Nga kauban sa nako nagsigsulod na, nagwali na sa igsugod. Kuban-uban man ang mga igsoon. Sir Paul Acosta o si Ma'am Clarence Acosta, yung asawa. Last time, last Monday, kauban na mo dito sa Cebu City Jail. And shout out na ko diri ang Tagbilaran City sa Barracks, mga kapulisan diri. Okay, so shout out na ko silang tanan og amo ang station diri sa Clarin. Clarin Police Station headed by our police chief, si Police Lieutenant Chief Amado Amba. Okay, and of course akong shout out ang silingan na mo neighboring station na mo diri sa Inabanga nga nakakita ko sa ilang post rank 1. Congratulations Brad Chief Police Captain Albert Sator and to all of the PNP personnel of Inabanga Police Station. Okay, manatag shout out. Shout out na ko ang Dawahon Islands of Southern Leyte. Shout out to Sister Lilia and Brother PD Pinola og si Pastor Marlon Cotamora. Asa pag yun? Okay. Naday shout out na ko ganina na ay ato ang followers ba nga nag-message na ko ganina. Shout out ko diri. Asa man to si Brother ko to siya. If I'm not mistaken, Brother Gino. Okay. Shout out to Brother Gino from Cebu City. Brad, murag masibo gid siguro ni si mong kinabuhi ni kani atong topic karon, no? Ang shout out na ko nakita na ko si Brad Joy Pentados Adnilsor from Mukpok, Sandingan, Loon. Okay? So again, akong shout out no advance 52nd anniversary, mga Brad.
Basin ganahan mo mawitik na ko og if SD ka nang nalay nga 50 second ha. Okay? Shout out mga brad na ko rin. Long live ko na uban sa grasya sa Ginoo. Say yes, kept in arms. Ay kalimot, ipataas na itong ngalan sa Ginoo. Walay may tabo nga long live. Walay mahabang buhay mga kapatid. Kung wala si Lord. Do not forget, let's not forget the number. What is the number one in our hierarchy? God first. No? In everything we do, let us put God first. Kay maunay sikreto sa taas nga kinabuhi. Pabor, panalangin, protection. Amen? So muna, mga brad, long live. Uban sa grasya sa Ginoo. And, isa pag humana na shout out tanan. Okay? So, nahumana na shout out mga igsoon. And now, let's start. Let's pray. Anyway, before we start to pray, ang atong topic karon igsoon, nindot ni siya kay, actually, mauni akong gi-share sa maximum 20. Last Monday, sa silda nila ni Mayor Brother Jao, nila Brad Jao, okay? Mauni akong gi-share dito pero ako lang punaan. Ang atong topic mga igsoon or theme for tonight before we rest or we go to bed. Kung ano siya mga igsoon kanang nindot ni usahay itugot jud mga igsoon sa kahitasan. Nay mga panahon nga dalhon ta sa Ginoo sa usa ka dapit nga di na ka ngwa na kay masangpit ba dili na nimo masangpit imong mama, imong papa. Ang imong mga tao nga higala doon sa dughan, wala na salig nimo usay itugot sa Ginoo na. Nga wala na kay masangpit kundi siya na lang. Wala kay choice. Mo na tong topic karon. Nindot kina, kita nindota. That is why I just want to encourage everyone to share our live tonight, and you can mention as always your friends and loved ones here in the comment section, your families, to all of your friends who are struggling right now. Nindot ni Ikson fit ni nila. And of course, you can type as always at followers, at highlights, at everyone. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you have given to us tonight. Father God, not all of the people around the world tonight have the opportunity to listen to your word. But Lord, thank you so much for this great privilege, for this blessed opportunity that you have given to us. Gitaganaw sa minimo Ginoo higayon nga mamalandong sa imong pulong. But before we start, Lord God, I pray search our hearts. So siya mong kasing-kasing Ginoo ang kinasuluran namo. Kung na may mga butang sa mong sulod karon nga may hinungdan nga dili mo tuhop ang imong pulong, kuha akin ni Lord God, pasaylo ami. Himo aming takos Ginoo nga mamati, mamalandong sa imong pulong. Kay imong pulong balaan kini kaayo Lord. And tagay may kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton ug anda mosunod sa imong pulong. Ikaw lamang among gipataas karon Ginoo. There's no other name that we lift up tonight. No religion, name of the churches, denomination or any groups, but we lift up only the name of Jesus Christ tonight. Jesus reigns as always. And Lord God, I pray, give us heavenly wisdom for us to understand or interpret deeply about your word. Because I believe, Lord God, if we interpret your word, your holy word, using our worldly wisdom, or let's say tawhanon lamang siya nga kaalam, dili yun may makatugkan. That is why we're praying for heavenly wisdom and the guidance of the Holy Spirit, Lord God, aron among mas masabtan, mas mapalawman imong pulong. Holy Spirit, we welcome you, and I pray i-bless tanang viewers karon Lord, tanang mga listeners. The moment right now we meditate, we listen to your word, let it be that your presence, Lord God, will be filled in our hearts. Mabati na mo imong manifestation, Lord, ang imong gahom, imong dihog Ginoo. Lord, ikaw lamang among gipataas again. Holy Spirit, we welcome you. Let your will be done. Thank you for the victory, and I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. In Jesus' name. Lord, again, thank you for the victory. This is our prayer. In the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen. Praise the Lord. And then, na nagpuda og stars. Thank you. Thank you, brother. Igsoon, kinsa ka, brother or sister. Okay, let's start. Hallelujah. Praise the Lord. Nindot kayo igsoon nga samtang before ta mga tulog
we will embrace the Word of God. I mean, mamalandong tas pulong sa Ginoo kay lahi, gaan ba, no? Maybe today stress ta sa mga struggle, sa mga battles, but ang pulong mo sa Ginoo maghatag na to og kalinaw. Amen? Okay, so let's start. Praise the Lord. So our text for tonight, again, mauni akong gi-share dito sa sulod sa Presuhan, but ako ni siyang balikon kay nindot kay igsoon nga mensahe. Kay sibo po ni nako, no? Mauni akong gi-share dito sa Maximum 20 dito sa brigada ni Mayor or Brad Jao. Okay? O again, salamat kayo Brad sa Jersey. Praise the Lord. Good evening po. God bless sa imuha dia, Pastor. God bless you more, Brother Dexter Tio Macundon. Okay. Anyway, pasensya na sa mga nag-comment dire. Unya, dili na ako mabasa no kay paspas kay ba. Magstorya po ko dire. Di na ako atiman. Okay, let's start. Kay alas 9 na, kapin. Hallelujah. Okay? So, let's talk about Jonah or Hunas or Jonas. Ingon diri ang Hunas, kabalo naman ta story ni Jonah igsoon. And then natay kwaon aning sa part sa story ni Jonah nga may atong topic karon kay atuan na lang ning isa mari, no? Good PM Pastor. Sige ba ako? So mana Lantaw. Okay, Lantaw. Video ni mo taga Misamis ko. God bless you. God bless you more and more. Sangay na ko. James Pahardo Buna. Praise the Lord. Naminaw ko ni mo Pastor Rosalia Polo. Salamat sister. God bless you more. Please share our live. Sa tanang mga on duty diha nga naminaw. Okay, so thank you. And sa tanan nga naka-loudspeaker diha. Sige, biraki. Para sa kamayaan sa Ginoo. Okay. Hunas 1:17. Unya gisugo ni Yahweh ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Hunas ug didto siya sa tiyan sa isda sulod sa 3 kaadlaw ug 3 ka gabi. Next line. Sa Jonas kapitulo 2 na ta bersikulo 1. Unya didto sa tiyan sa isda nagampo si Hunas, okay? Sa Ginoo nga iyang Dios mingon siya. Sa akong kalisdanan, o Ginoo, nagsangpit ako kanimo. O gitubag mo ako didto sa kalibutan sa mga patay, nagpakitabang ako. O gidungog mo ako. Let's jump into chapter 3 verse 1 sa Jonas. Ang Ginoo mingon usab di pa ni mao. Sa nauna ra ta. Wait. Kadiyot sa mga igsona. Before ta mo kuan na to, adto sa punta sa hinapos sa kuan. Let's jump into verse. Din ako ma-save. Okay, unya gisugo. Okay, mao ni itong verse no. Again, ako baliko no, Jonas 1:17. Unya gisugo ni Yahweh ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Hunas ug didto siya sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. And then Jonas 2:1 nata. Unya dito sa tiyan sa isda nagampo si Hunas sa Ginoo nga iyang Dios ug mingon siya, sa akong kalisdanan o Ginoo nagsangpit ako kanimo ug gitubag mo ako didto sa kalibutan sa mga patay, nagpakitabang ako, gidungog mo ako. Okay? Then let's jump into verse 10. The same chapter. Jonas chapter 2 verse 10. Let's jump kay manaman siya prayer ani. Unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga iluwa si Hunas didto sa baybayon ug gituman kini sa isda. Ang Ginoo mingon usab sa Jonas 3:1 nata. Ang Ginoo mingon usab kang Hunas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive ug isangyaw didto ang mensahe nga gitugyan ko kanimo. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. So, ano nakita diri mga igsoon nga balik sa tas history ni Hunas. Si Hunas mauni ang usa ka lagad sa Ginoo nga propeta nga ning supak tawag sa Ginoo no, ning palayo sa Ginoo. Ning tipas ba instead nga madto siya Ninive, ning adto siya Tarsis. Mao tong si Hunas naghimo, di ba? Kung atong topic the other week pagito natay topic mga igsoon may tungod sa once mo disobey ta, once mo supak ta sa Ginoo, naghimo tag kaugalingong bagyo or problema. Okay? So mao to igsoon nga to make the long story short, arita sa katong time nga si Hunas gitambog.
Si Jonas igsoon ning angkon nga siya nakaingon sa dakong unos. Okay, kay nahadlok naman tong tanang mga tripulante, tanang crew ba, ato nga barko, ato nga bangka. So ang ilang himo igsoon kay si Jonas nihangyo man, itambog na lang ko, okay? Ilabay ko sa dagat. Kay aron mohunong ni, okay? So mao to mga igsoon nga nagkahiusa ang mga crew, mga igsoon, ang mga tripulante, ilang gidayungan si Jonas ug ilang gitambog sa dagat. Kabalo pa mo igsoon nga ang tanan gi-set up, gi-design sa Ginoo. Tanawa. Unya gisugo ni Yahweh sa Jonas 1:17. Kasi maglibog mo, ang si Yahweh mao ni ang Dios igsoon. Okay? Ang Ginoo ni. Unya gisugo ni Yahweh ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Jonas. Okay. So sa diyang si Jonas igsoon, gitambog na sa mga tripulante sa barko kay iya man giangkon nga ako'y nakaingon aning unos tungod kay ning supa ko paminaw mo kung naminaw mo karon mga igsoon no nga gisugo mo sa Ginoo ayaw gyud mo ubalibad. Kung gibati ninyo nga gitawag ka sa Ginoo isip worship leader, isip na sa worship team, bisan back up na lang, isip unsa diha basta gitawag ka sa Ginoo gali mga igsoon, gibati nimo kusog kay conviction sa Holy Spirit, ayaw jog balibari, ayaw tipas kay naman pareha kang Jonas, no? Sa dang si Jonas igsoon gitambog na dito sa dagat. Ang Ginoo nagpadala og dakong isda, balyena, okay? Og ang dakong isda igsoon ning lamoy ni Jonas, okay? Og si Jonas nagantos igsoon. Napriso si Jonas sa sulod sa tiyan sa isda. Si Jonas wala man mapriso igsoon sa gawas, sa silda, pero napriso siya sa sulod sa tiyan sa isda. Piniriso gyapon siya. Tulo ka gabi og tulo ka adlaw. Okay? Mao na niya tong topic. Usahay igsoon dalhon ta sa Ginoo sa usa ka dapit nga grabe ta kaipit. Nga wala na tay masangpit kung dili siya. Amen? Mao na. Sometimes si Lord mag-design og scenario or situation in our lives nga wala na tay masangpit. Si Jonas igsoon wala na ni masangpit, Ginoo na lang. Ang iyang pamilya wa kabalo nga gikaon siya sa isda. Dili niya masangpit ani this time igsoon paminaw mo, look at me. This time dili masangpit ni Jonas iyang mga ginikanan. Dili niya masangpit iyang mga igsoon. Wala siya tao masangpit. No? Wala siya bisag usa ka tao masangpit. Ang iya na lang masangpit ani nga time. Ang Ginoo na lang. Mao ni akong giingon sometimes labi na usahay gahit tag ulo. Usahay igsoon disobedient ta ni Lord. Usahay igsoon maghimo-himo taga tong plano bitaw nga kita-kita ra. Usahay ang Ginoo tungod kay higugma ta sa Ginoo. Gusto si Lord nga i-rescue ta. Mao na nga dalhon ta sa Ginoo sa usa ka dapit nga wala na tay masangpit. Kung dili ang Ginoo na lang. Usa ka dapit diin dili nakakasangpit sa imong mga hinigugma. Dili nakakasangpit sa imong ginikanan. Wala na kay tao masangpit. Wala na kay you have no choice but to come to God. Just like what happened to Jonah because Jonah disobeyed his calling. Disobeyed the Lord. And because of that, the Lord create a scenario or a situation and brought Jonah into a certain situation that there's nobody nga iyang mahikap, masangpit, mapangayo ag tabang gawas sa Ginoo. Amen. If you're watching this time and you are in that situation nga wala na kay maduol, naay purpose si Lord. Kabalo pa mo igsuon, naay mga rason ang Ginoo nganong dalhon ka sa dapit nga siya na lang imong masangpit. Una, aron makahinuklog ka sa imong sala. Una nga rason or purpose nganong dalhon ta sa Ginoo sa usa ka dapit nga siya na lang atong masangpit aron makaamgo ta sa atong mali, makarealize ta sa atong mistakes igsoon. Just like what happened to Jonah. No? Dito sa sulod sa tiyan sa isda iyang na diskubrihan ang iyang sayop. Iyang na-realize dito siya nakaamgo. Kay matod pa ni Solomon. Paminaw mo. Nalagi po ni iba pa. Basta mo bira dyan ko mga igsoon. Panington akong kuhan. Okay? So, matod pa ni Solomon, the wisest king in the Bible. Yung Solomon rin. Panultihon, 20-30.
Sakto si Solomon, tanawa ang gingon ni Solomon. Mateo 20:30, usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Si Jonas igsoon gipasinati og pait, lisod, sakit nga kasinatian. Napriso siya sulod sa tiyan sa isda. Baho siro kay to, di ta ka-relate kay wa man ta nakasuway na. No? Imagine 3 days and 3 nights si Jonah nag-antos sa tiyan sa isda. Okay? Ngano man, usa sa purpose ni Lord para si Jonas, ma-realize niya yung sayop nga gitawag di siya sa Ginoo pero nagsupak siya. Sometimes magud mga igsoon kita ba, dili ta maka-realize sa atong mali, sa atong sayop. Kung naata sa mga hayahay nga sitwasyon, kung naata sa komportable nga mga kahimtang nato sitwasyon, apan kung naatas ka sakit, tumang kagulanan, kalisdanan, wala na tayo masangpit ang Ginoo din, diha na to ma-realize nakasala dahil ko Lord, silua ko, diba? Diha na to ma-realize atong mali. Sakto si Solomon. Ingon si Solomon, sa panultihon 20:30 usay kinahanglan makatilaw ta, makasinati, maka-experience. Labi naggahi kay tag-ulo, no? Sige nagpahinumdom ang Ginoo. Ang Ginoo sige na og hatag na tog chance nga pangalagad lagi nako, no? Balik na lagi nako, paggamit nako sige tagbalibad, no? Mao na nga si Lord mag-create og situation or scenario in our lives nga kana bitang pait kaayo lisod nga naman aron maka-decide ta nga magbag-o daw sa atong pamatasan, no? Aron makaamgo ta mao nay una igsoon. Kung wala ang sakit, sometimes kung walay sakit nga sitwasyon, dili ta kaamgo sa atong pagkabadlungon. Kung wala ko giingnan sa ako ang mami nga namatay na nga, iparehab ko nila, wala ko miduol sa Ginoo. The same as Jonah. Na situation again nga dalhon ka sa Ginoo sa usa ka dapit nga wala na kay choice kung dili mo sangpit niya. Amen. Mo na una nga sitwasyon nga una nga rason igsoon nganong dalhon ta sa usa ka dapit nga ang Ginoo lang atong masangpit una aron makaamgo ta sa atong sala. Ikaduha, inig makaamgo ta sa atong sala, maghinulsol ta. Amen. Didto ginulsulan ni Jonas igsoon ang iyang pagka badlungon kay nagbutbuot siya iyang desisyon ba. Didto na realize ni Jonas igsoon nga iyang gisunod ang iyang gusto, iyang pagbati kaysa sundon ang sugo sa Ginoo nga moadto sa Ninibe. Again, ikaduha nga rason aron maghinulsol ta. Makaamgo niya maghinulsol. Kay pwede ra man ka makaamgo pero wag gyud na hinulsol. Aw, nakasaday ko Lord. Di kumana na taon mo balik na po ka. Maghinulsol jud, no? Maghinulsol. Unsa nang paghinulsol, no? Gitawag og genuine repentance. Ako ning balik-balik ko nixon. Ang paghinulsol og pagbasol lahi-lahi. Ang pagbasol, nakaamgo ka sa imong sala. Nagmahay ka, nakasadyo ko, nakasa imong giangkon, maura. Pag humani mo gihilak, ning undang nakaghilak, nimbalik na po kaghimo atong sala. Wa ka naghinulsol na. Nagbasol ra ka. Again, wa ka naghinulsol ana, nagbasol ra ka. Igo ra ka nagmahay kay nakasaka, nakabuntis ka, nakasuyop ka na unsay imong gihimo. Pero pag humani mo hilak sa Ginoo, nagmahay ka, himbalik na pug ka sa imong ginulsulan. Wala na. Unsa tong imong gikumpisal nga sala, himbalik na pug ka. Dili na paghinulsol kay tinuod nga paghinulsol igsoon imo na makita sa 2 Chronicles 7:14. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa kungalan, moangkon silang sala magpaubos. Mubiya. No, na word nga mubiya dia talikdan. Ang tinuod nga paghinulsol mga igsoon, kung unsa nang sala nga imong gikumpisal sa Ginoo, ayaw na nagbalik ka. I'm not saying nga mahimo kang perpekto, makasala ka pero dito yuon. Ayaw nang naghinulsol ka, Lord, dinalagi ko mga bit. Amen. Pila ka adlaw nangabit na po ka. Wala na naghinulsol. Ang tinuod nga paghinulsol, kung unsa imong gibuhian, ayaw na punita. Kuha ninyo. Unsa imong gitalikdan, ayaw naglingia, imong lingion na mapariha ka sa asawa ni Lot. Ang asawa ni Lot nakaikyas na unta, masayib na unta, apan iyang gilingi ang Sodoma o Gomora nahimo siyang haliging asin. Ang tinuod nga paghinulsol, kung unsa na imong gitalikdan nga sala, ayaw naglingia. Manigdawag genuine repentance. Amen. Kung unsay pakalimtan sa Ginoo, kalimti na move on na. Mao na genuine repentance. Again, kung unsay gipabuhian sa Ginoo nimo, ayaw nagpunita. Pareha na ko, ako mong balikan, akong testimony.
sa dang way back 2012, inom sa tubig kay nigihangat nako. Way back 2012 sa dihang ning surrender ko sa Ginoo. Kay more than 13 years naman ko nga gi-set free ni Lord from the bondage of drug addiction. Inom, sigarilyo, babae, tanan. Sa time na ko igsoon nga naghimo ko gitawag og genuine repentance, dili pagbasol, paghinulsol gyud. Ko Lord akong giangkon adik-adik ko. Lord akong giangkon mangawat ko kwarta. Kwarta sa simbahan akong kawaton or ipalit og shabu. Lord nakabuntis ko, akong giangkon to tanan. Lord mao na, akong giangkon tanan. Then ako ning isurrender nimo Ginoo, buhian na ako ni. Tanan akong addiction, addict sa pornography, buhian ako ni. So akong gibuhian ang tanan, grasya sa Ginoo na nako punita. And until now nga nakadungog mo, wala na nako balika. Even one shot igsoon dili lang ako mutagay bisag usa ra ka shot kay ako naman ang gibuhian. Balag ingnon ko nila nga nasubraan ra ko, over ako, no? Balaan ra ka, no? Bahala. Basta ako, akong gibuhian, di na nako puniton. That is the best example, one of the example of genuine repentance. Tinud-anay nga paghinulsol. Ibutang, di na puniton. Amen? Sometimes, again, dalhon ta sa Ginoo sa sitwasyon pareha ni Jonas nga imong malingi, wala na ba? Si Lord na lang imong madul aron pilmero unsa to? Sa purpose ni Lord aron makaamgo ta unya ikaduha aron maghinulsol ta. Amen. Ikatulo igsoon. Usahay dalhon ta sa Ginoo sa dapit nga wala na tay masangpit aron magampo ta. Tanawa. Ako balik ko ni Jonah. Dara. Sadang si Jonah, dito na siya sa tiyan sa isda in 3 days and 3 nights. Okay? Jonas 2:1. Unya dito sa tiyan sa isda, nagampo si Jonas. Nagampo siya. Nagampo siya sa Ginoo nga iyang Dios, mingon siya, sa akong kalisdanan o Ginoo, nagsangpit ako kanimo o gitubag mo ako. Dito sa kalibutan sa mga patay, nagpakitabang ako o gidungog mo ako. Kung imo ning pamalandungan nga klase sa prayer ni Jonas, laom. Tanawa? Okay? Kaning na-word, dito sa kalibutan sa mga patay, nagpakitabang ako o gidungog mo ako. Atong mabantayan rihangtod sa ubos igsoon, gitambog mo ako sa kailadman sa dagat, mitidlom ako sa katubigan, o mitabon kanako ang gamhanan mong mga balod. Tanawa, no? Kung imong pamalandungan ang a kind of prayer that Jonah made this time, lahi nga pagampo laom. Amen? Sometimes, igsoon, dalhon ta sa Ginoo sa usa ka dapit nga wa na kay masangpit. Di na kakasangpit sa imong ginikanan, sa imong mga igsoon, mga tao nga duol sa dugan. Wa na kay laing sangpiton ang Ginoo. Kay gusto si Lord nga mohimo kag laom nga pagampo. Kanang pagampo gid bitaw nga sincero nga gikan sa kinasuluran sa kauyukan sa imong kasing-kasing igsoon. Amen. Kanang imo jung Lord. Wa na ko'y mahimo murag dangoy-ngoy na gid ba nga murag ning agulo na ka ba? Tanawa, no? Kay usahay man gud sa panahon nga yahay rata atong ampo tapara, Lord. Bantayay ko Ginoo be, ano, Lord, ikaw na bahala sa akong pamilya, akong mga anak, akong bana, akong asawa. Kanang simple ra kay nga prayer. Pero usahay dalhon kas Ginoo sa dapit igsoon. Nga wala na jud kay mahimo, wala na kay laing masangpit nga lisod kay nga sitwasyon nga Ginoo lang imong kadaganan nga naman. Kay gusto si Lord nimo nga mohimo kag gitawag og quality prayer, kanang pagampo yun nga with kuan bitaw gyud kanang sincere with a sincere heart nga kanang pagampo nga lalom jud kayo igsoon. Seryoso as in seryoso nga pagampo. Kanang dili gyud tapaw mga lawom jud bitaw kay deeper prayer jud ba, deeper level of prayer, something like that. Nga Lord, wa na jud kay mahimo ba? Ang prayer igsoon nagpailani nga nagpaubos ka. And prayer it means imong gi-acknowledge nga tao ra ta unya di ta perpekto, si Lord ra perpekto. And kana man gong prayer is a sign of humility. The moment we talk to God, it's a sign of humility. Kay nanginahanglan ka sa Ginoo. Once di ka magampo, pride na siya, wa na ka nagkinahanglan sa Ginoo. So mauna nga sometimes, like what happened to Jonah, gidala siya sa dapit nga wala na siya masangpit aron mohimo siya og
quality prayer. Amen. So ingana sa tao sakay dalhon ta sa Ginoo sa dapit nga wala na kay masangpit ba kung dili ang Ginoo na kay gusto si Lord nga one on one mo. Gusto si Lord nga naa kay gitawag og kana bitaw quality time in prayer bitaw nga quiet time gid ba nga Lord murag si Lord naa ra si mga tubangan bitaw. Seryoso jud kay nga prayer ba nga kanang gikan jud kinahiladman nimo. No? Kay sa panahon man gud nga haruhay ka, no? Sa panahon man nga komportable ka ba, magampo ka taphaw ra. Gusto si Lord nga palawmi pa imong prayer. That is why sometimes God allows or God will put you in a certain situation nga wala na kay laing sangpiton ang Ginoo ra kay gusto si Lord makiguan on one nimo kay gimingaw si Lord gusto si Lord mo gakos nimo mo lambing nimo kay sa panahon nga nakas kayahay sa panahon nga relax ka mantinilan ra nimo si Lord mo nang dalhon ka sa dapit nga Ginoon lang imong masangpit or siya na lang imong masangpit kay gimingaw si Lord nimo giuhaw siya nimo gusto siya makiguan on one nimo gusto siya prayer nga quality, dili mantinil ka ng kinagikan sa kinahiladman sa imong kasing-kasing. Just like what happened to Jonah. Jonah made a prayer, igsoon nga lawom kaayo. Nga naman, kay gidaman siya didto sa dapit, ngawa na siya mahimo, kung dili istoryahon niya ang Ginoo. Amen. Mao na igsoon, ang rason, anong usakay, dalhon tas Ginoo sa dapit, nga siya na lang ang atong masangpit. Amen. And then, aside from that, igsoon, mao naman to ikatulo, no? Una, dalhon ka sa Ginoo sa usa ka dapit nga siya na lang atong masangpit. Una, para makaamgo. Ikaduha, aron maginulsol ta. Ikatulo, aron mughimo ta og quality nga prayer. Ug ang last, igsoon. Kay bawo mo kung say rason nga nung si Jonah gipriso sa tiyan sa isda. Gialaw ni Lord nga mapriso 3 days and 3 nights. Okay? Kay nga naman, gi-prepare niya si Jonah. Sa sulod sa isda, igsoon si Jonah, nakaamgo na, nakahinulsol na, nakaampo na. Okay? Mao na to nga gipagawas na siya. Tanawa. Wait. Gipagawas na sa igsoon kay na-realize naman ni Jonas ang iyang sayop. So after Jonah realized his failures, mauna niyang naitabo igsoon. Unya Jonas 2:10. Minawa sa dihang si Jonas napriso og tulo ka adlaw tulo ka gabi. Sa dihang si Jonas gidala sa Ginoo sa dapit nga wala na siya masangpit ang Ginoo na lang. First, aron nakaamgo na si Jonas. And then, aside nga nakaamgo na ginulsol na siya sa iyang pagsupak sa Ginoo. No, katong mitipas siya ba? Nagbutbuot siya. Di nagampo na po siya. Man naman siya prayer. After si Jonah igso nagampo. Gidungog sa Ginoo ang iyang pagpakiluoy, pagampo, pagpaubos. Ang paghinulsol niya, gidungog sa Ginoo. So, mao ni mga igsoon nga sa Jonas 2:10 ningingon dire. Unya, gimanduan sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon. O gituman kini sa isda. So after Jonah igsoon repented of his sin or realized his mistake, and then after siya mga igsoon nakahuman na siya ampo, man na siya nga nakahinuklog na siya, giluwa siya mga igsoon, nagsugo na pud ang Ginoo nga yung gisugo tong isda nga nagkaon ni Jonas, iluwa na siya dito sa baybayon. Okay? Man na. And then paghuman ato igsoon, dara dire. Ang Ginoo mingon usab ko na sa Jonas 3:1. Okay? Ang Ginoo mingon usab kang Jonas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineveh. Ug isangyaw didto ang mensahe nga gitugyan ko kanimo. Kung ato ni siyang pamalandungan igsoon, ang kadto di ay pagkapriso ni Jonas sa tiyan sa isda in 3 days and 3 days and 3 nights. Ang kadto daing si Jonas gida sa Ginoo sa usa ka dapit nga si Lord na lang iyang masangpit. Giprepare day siya. No, it served as preparation for him kay naay misyon ang Nineveh. Amen. Naay misyon. So pasabot igsoon, usa sa rason nga dalhon ta sa Ginoo
sa usa ka dapit nga wala na tay masangpit gawas sa Ginoo. Aside nga aron makahinukulog tas tong sala makaamgo, aside nga para maginulsol ta, aside nga para muduol ta og magampo ta. Dal gidata sa Ginoo diha di ay sa usa ka dapit nga wala na kay masangpit kay giandam lang ka sa Ginoo. Kay inighuman sa proseso nga ma-realize nimo imong sala, no? Nya mo balik na ka sa Ginoo. O naman na, no? Nagpaubos ka, nagampo ka, nag-reconnect na ka sa Ginoo. Giandam lang di ka kay after that naay misyon. Kung nagtanaw ka karon igsoon, gibati nimo nga murag ako gini pastor naa karon sa sitwasyon nga murag wanay mo salig nako. Dili na ko kaduol, dili na ko kasangpit og mga tao. Ginuon lang jud ang akong duulan karon. Kung ikaw na igsoon, meaning giandam lang ka sa Ginoo. Kay one of these days, usa ka adlaw, nay misyon, nay ipabuhat si Lord nimo. Amen? Like Jonah, no? After that, igsoon, mura siya girehaba. Dito sulod sa tiyan sa isda, 3 days and 3 nights. Paghuman sa proseso, nga dito si Jonas gipaubos sa Ginoo. Dito si Jonas gipaila, nga nakasala ka, gipahinulsol. Okay? Then, nag-reconnect na siya dito, ilawom sa isda, igsoon. Pag humana na, gisugo siya. Kaya na misyon. Di ta mabalaga igsoon kung nata sa sitwasyon karon nga Ginoon lang yung masangpit. Giandam lang ka sa Ginoo, gi-prepare ka sa Ginoo. Amen. Giandam ka sa Ginoo. Why? Because you have a mission. Amen. Nya after that addiction si Jonah effective kayo niya tungod sa pagwali niya. Daghan ang nakaamgo. No? Daghan ang tanawa. Na Jonas 3:5. Ang tanang tao nga nagpuyo sa Ninibe mituo sa minsay sa Dios ug nagpuasa sila. Okay? Na-word rin nga ang tanang tao nga nagpuyo sa Ninibe mituo sa mensahe sa Dios. Okay? Di ba? Si Jonas ang nakaingon nga ang mga taong dautan nga nasa Ninibe nakaamgo ning tuo sa mensahe sa Dios, no? Si Jonas gihimong instrumento for their salvation. Pero di siya si Jonas gikan didto gipaamgo sa una. Si Jonas gibunalan sa, si Jonas gikastigo sa kay badlungon ba. But after that, Jonah realized his mistakes igsoon. Dito si Jonas naka-realize sa iyang sayop, sa iyang sala, dito siya nakaamgo, dito siya nagampo, nahitabo nga reconnection dito sulod sa tiyan sa isda. Pag humana na, si Jonas gipagawas, niya gisugo kay naday mission. And after that igsoon, si Jonah, effective instrument ni Lord. Kaya ning tuo man niya ang taga Ninibe. Amen. So again, naakakaroon igsoon sa sitwasyon nga wala na kay masangpit si Lord na. Usara ang hinungdan na igsoon. Usa lang ang rason na giandam ka sa Ginoo. Ngano man kay na siya ipabuhat nimo. Amen. Nay mission. No, mao na ilas. Pilmiro aron makamunggo ka. Kay maybe nakay gibuhat nga ni disobey ka. And then, tungod kay nakaamgo ka, maginulsol ka. After ka maginulsol, mo to, magampo. Nakay, maghimo kag covenant. Baka nang laom dyan nga prayer, bitaw pakigsaad, Lord, mao ni. Pasayloa ko, mag-something na. And then after that, igsoon, reconnection na mo. Kaning kangam ka, ning reconnect na ka ni Lord. Andam na ka, na-equip ka, i-equip day ka. Meaning mga igsoon, sa dapit igsoon nga wala na kay masangpit, diha ka i-equip ni Lord, diha ka i-mold ni Lord, diha ka i-reshape ni Lord, aron mahimo kang effective instrument kay naaday mission. Maybe ang Ninibe nimo, imong pamilya, maybe ang Ninibe nimo, mga tao nga duol sa imong dughan, imong mga higala, kay ang Ninibe igsoon, it is the group of people nga wala pa nakahibaw sa kamatuoran. Ang Ninibe igsoon, mao na ang mga tao igsoon nga wala pa nakaila sa Diyos. Mao na Ninibe. And maybe ang Ninibe nimo imong family, imong bana ba imong asawa, imong anak, imong ginikanan, or kanang any person that is or that are close to your heart, mga basta kauban man nimo sa trabaho, kauban nimo sa negosyo, mao na Ninibe nimo. Basta mao ni timan ang Ninibe, mao na ang mga tao nga wala pa nakabalos kamatuoran, mga tao nga wala ka ila sa tinuod nga Dios gamiton ka. Mao nang karon naa ka karon sa dapit nga wala na kay masangpit.
Kay giandam ka ni Lord. Kay gusto si Lord i-reshape ka. Nga imong character ba. Kamao na ka mo pailog, kamao ka mo paubos kay sa Ninibe, igsoon, kanang Ninibe. Makasugat ka og mga pilosopo diha, mga tao nga yagayagaan ka apan na equip naman ka kay didto man ka gidala naman ka sa Ginoo dito sa dapit ba nga wa na kay laing masangpit ba didto ka gimulda didto ka gipaamgo sa Ginoo. Amen. Mao nang didto ka na andam ka, na equip ka, na ready na ka for the mission. Amen. Mao nang ayaw mo ka tingala, ayaw mo ka balaka kung karon na nagtan-aw karon diya nga naa ka karon sa usa ka dapit nga mura og wala na kay masangpit gyud lain bagawa sa Ginoo na lang giandam lang ka. Amen. Gi-prepare ka ni Lord diha kay na siya ipabuhat nimo. Aside nga gipaamgo ka, nakaamgo naman ka. Naginulsol naman ka. Naghimo naman ka kag covenant pakigsaad sa Ginoo, lawom nga pagampo. Quality prayer gyud ba? Nag-reconnect naman ka. Meaning andam na ka. Ug pag andam-andam kay usa ka adlaw na mission si Lord. Amen. Naipabuhat si Lord mo. Just like what happened to Jonah. After atong nahitabo ni Jonah sa ilawom sa isda, na ay gisugo ang Ginoo niya. Pareha na nato. Amen. Dili kay diretsog sugo nga wa kay agi dito proseso nga naay mga unsahasasan ka o na bayron ka aron inig panigbas nimo didto, mangani ka didto. Mangani ka ba? Hait. Amen. Ana igsoon kay naay pagmolda una sa tong karakter, i-reshape ta aron ang atong karakter makita si Lord igsoon. Amen. That is why Jonah become effective. Amen. Sa iyang pag-share sa pulong sa Ginoo sa Ninibe. Daghan ang nintuo sa mensahe sa Dios. Pero si Jonah gikan sulod sa isda. Didto siya una gipaamgo, gipahinulsol, no, gipa-reconnect sa Ginoo balik kay ning tipas man siya, ning disconnect man to siya kay imbis padong siya sa Ninibe. No, Ninibe pa siya padong connected. Didto man siya Tarsis, meaning ning disconnect. Didto sa tiyan sa isda na nahitabo nga reconciliation sa iyang relasyon ni Lord. Didto sa tiyan sa isda na nahitabo nga reconnection. Amen. Nakigsaad si Jonas. Ingana na igsoon. Again, if you're watching this time and you could feel it right now that you are in a situation that only God, only Jesus ang imong masangpit. Praise the Lord! You're like Jonah. Mura kag si Jonas. Relax. Submitar lang sa proseso sa Ginoo. Submit to God's process. Kay katong nahitabo ni Jonah sa 3 days and 3 nights, no? Wala ikaw kaon to. Unsa may kanon niya dito be? Imagine, no? Unsay kanon ni Jonas sa tiyan sa isda? Kanon to niya itong mga tinae. Unsay to? Wala. Baho kay to. But 3 days and 3 nights, mao to'y proseso sa Ginoo niya before siya gigamit. Before siya gidala sa misyon sa Ninibe, no? Pilmero, gipaamgo siya, gipaubos siya maayo dito. Gipaamgo siya, giparealize siya ang sala. Dito siya naghinulsol. O dito sila nag-reconnect sa Ginoo. And after that process, 3 days and 3 nights, gisugo niya tong isda nga nagkaon niya, iluwa na dito be. No? Iluwa na dito kay okay na, andam na. Meaning igsoon. Again, if you are watching this time and you are in a certain situation or a scenario nga si Lord na lang jud ang imong masangpit. Giandam lang kas Ginoo. Giandam lang kas Ginoo kay na siya ipabuhat. Kay sugoon ka sa Ninibe. Again, ang Ninibe, dili ni siya literal. Ang Ninibe is the group of people nga wala pa kabalos ka matuoran. Ang Ninibe, usa ni mga grupo ni sa mga, mauni ang mga tao nga wala pa makaila sa tinuod nga Diyos. Ikaw ang gamiton. Maunang submit to His process. Sakit man. Usahay igsoon. Sakit. Di lalim na 3 days and 3 nights ninaka sa sulod sa isda. Di lalim na nga proseso, but we need or we must submit to God's process. Because after that, we will become an effective instrument for the salvation of our families, of our friends, to all of the people around us. Amen? Submitar lang ta. Ang sundang igsoon, ang espada, dili na pwede gamiton diretso kung dili bairon. Kay habol na. Amen?
Again, submit ta lang sa process sa Ginoo. Kay after that, mo shine ta, mo sidla, mo danag ta, mahimo tang kahayag, mahimo tang effective instrument ni Lord. Amen. Ana ra na. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight. Salamat Lord nga imo ming tagaag mensahe karon nga mensahe sa paglaom Ginoo nga. Normal ra jud na Ginoo nga usahay labi na nagpabadlong minimo. Imo ming dalhon sa usa ka dapit nga wala na mi choice kay wala na mi laing masangpit. Dili na mi kasangpit sa mong mga higala, pamilya, mga tao nga duol sa mong dugan kung dili ikaw na lang. Wala mi choice kung ikaw na lang among sangpiton. Kay imo deming andamon Ginoo. Gusto ka nga makahinuklog mi. Gusto nimo Lord nga ma-realize namo nga gitawag gud mi nimo. Gusto ka Lord nga magpaubos gid mi nimo. And you want to reshape our character. You want to mold us para mahimo ming effective instrument. So naay proseso. Sama ni Jonas, yes, si Jonas epektibo nga nagwali sa Ninive. But before Jonah went to Ninive, diha sa siya gipriso nimo sulod sa tiyan sa isda. Naay proseso, nagantos siya. So naagi na Lord. So Lord God, salamat kayo Ginoo. Kani nga message naghatag namong paglaom nga everything is you are in complete control of everything and you designed this situation or scenario Lord God kay naa kay gihimo namo. Na kay gi-reshape, giusab namo Ginoo. Kay imo lamang ming giandam. Kay imo ming gipili o gitawag for a mission. Salamat Lord. Salamat sa imong mensahe karong kagabhion. I pray nga because of this message among ma-realize ang among pagkatinawag. Among ma-realize nga imo jud ming gipili taliwala sa daghang gi-invite nimo. Sama sa imong pulong nagaingon ka daghan ang gitawag. Apan jutay ra ang gipili. So Lord, I pray and I declare nga tungod ani nga mensahe karong kagabhion Ginoo. Mas the more pa mi Ginoo nga mahimong bold, magmaisog nga magpagamit nimo. Dili mi mag-doubt sa mong calling, but Lord God, excited mi nga magpagamit nimo. Kay way laing pinakalami, pinakanindot nga mahitabo sa among kinabuhi. Kundili among matagamtaman, among matuman ang tawag namo. Because this is the highest calling. Kay bisag unsa pa mi ka professional diri sa kalibutan, kagraduhan o kadaghag kwarta, kung wala pa mi matunong sa tawag nimo, wala paghihapon na kuha ang among purpose nganong nabuhi mi. But Lord, thank you for this message tonight. It helps us realize nga nganong naami sa dapit nga wala na mi masangpit, nganong dalhon jud mi nimo sa dapit Ginoo nga maglibog mi nga ikaw na lang jud ang among saligan. Kay imo lang ming giandam, kay nakaipabuhat na mo. Thank you so much Lord for your message. Holy Spirit, thank you. Salamat kayo. The message of hope, salamat Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. This time, I continue to pray to all of the listeners, viewers this time, followers, subscribers. Father God, I pray, continue to bless them. I speak blessing for them. I speak financial breakthrough to those who are listening right now nga nag-antos sa ilang utang or nakinahanglan o kwarta, Ginoo. Lord God, I declare you're gonna make a way. You're gonna provide their needs and you're gonna prove it to them that you are Jehovah Jireh, the Lord our great provider. Walay mga problema sa financial so unsa pa nakadako Ginoo nga di nimo makaya. Kaya nimo. So Lord God, I declare financial breakthrough and mangita kag paagi Ginoo aron maimpas ilang utang, matagbo ilang panginahanglan, matag-adlaw in Jesus name. And Lord God, right now I declare healing. I declare complete healing kayuhan Ginoo right now. Sa tanang nagtan-aw nga naay klase-klaseng balatian, akong gideklarar ang kayuhan sa pangalan ni Jesus. Akong gibarugan imong saad sa imong pulong nga pinagi sa imong labod Ginoo. Pinagi sa mga bunal Ginoo. Pinagi sa imong mga samad na ayo kami. Walay balatian bisag unsa pa nakadako nga dili maayo. Pinagi sa labod nimo. So Lord God, I declare healing in physical right now. Kung nay nagtan-aw karon na minaw nga nasa ospital, maayo ka sa pangalan ni Jesus. By Jesus' wounds, you are healed right now in Jesus' name. And I declare nga imong tagbuon Ginoo ang ilang panginahanglan sa bills in Jesus' name. Sa tanansad nga nagtan-aw karon nga dili physical ang ihang
sakit but emotional, I declare healing also. Inner healing in Jesus' name. In Jesus' name. And Lord God, ako nagampo, Ginoo, sa tanan nga nangitag trabaho. I declare open doors for a job in Jesus' name. Himua lang silang matinud-ano nimo, Ginoo. Mga nagkinahanglan og item, mga board passer, pero why item, I declare, Ginoo, magmilagro ka, Lord God, in Jesus' name. Ikaw ang ilang pinakalig-on nga bakir sa pangalan ni Jesus. I declare magka-item si Lord God in Jesus' name. And of course, sa tanang mga negosyante right now, businessman and woman, I declare prosperity, kauswagan, kalambuan, pag-asenso, himua lamang silang faithful ni mo, Lord God, knowing that you are the blesser and everything that they have right now comes from you. They're just a good steward of your blessing, but you are the owner, you are the blesser. So Lord, himua silang angayan, himua silang kasaligan, kapiyalan. And of course, Father God, I pray right now sa tanang nagtanaw nga gapos sa tanang makadaot nga bisyo, any addiction, pornography or unsa man, Ginoo. Akong gibugto tanang talikala karon ni Satanas sa pangalan ni Jesus. Under the anointing of the Holy Spirit, I break every chains tanang talikala ni Satanas sa pangalan ni Jesus. I declare deliverance, I declare transformation in Jesus' name. And right now also I declare salvation for the whole family. Sa tanang naminaw, nagtanaw karon nga nagkinahanglan kaluwasan sa ilang tibuok pamilya, I claim, Lord God, your word in the book of Acts, that if we believe in Jesus, we will be saved, and of course, together with our whole family. Amo nang gibarugan, Ginoo. So I declare salvation, Lord God, to our whole family in Jesus' name. You're gonna make a way for them to realize the truth. Kaya nimo mangitag paagi, Ginoo, aron makamata sila, aron muduol kanimo og mga lagad nimo. And of course, right now I declare peace, kalinaw sa tanang na depressed karon. Sa tanang naglibog, in troubles, nag-struggle, I declare peace og ibutang, Lord God, ang paglaom silang kasing-kasing karon. Secured sila diha sa imong kamot. Salamat, Lord, ilaygon ka sa walay katapusan. Among ang kunon karon ang kadaugan, kagawasan, kalinaw, kalipay, panalangin, milagro gikan kanimo. Amo kining gidawat uban sa pagtuo, himua lamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kini among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, gituuhan, gisaligan, Ginoo, gipasalamatan daan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Thank you. So I give all the glory back to the King of Kings and Lord of Lords. That's all for tonight. See you again next time. Anyway, thank you na 11 stars. Thank you, Stars Senders. And by the way, don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. You can find, as always, the link in the caption of this live. Free to subscribe, okay? Kaya ako ning i-download, kay mawala raman eh. Ako ning i-download karon kaning live na to niya akong i-upload dito. Amen? And I declare that tonight, pagpahulay na to, mag-uban si Lord, yung presensya, yung protection, and His warrior angels will surround our place, atong mga balay, igsoon. Then, we will wake up tomorrow safe and sound because of the presence of the Lord. Amen? And, of course, to all of the OFW there who are still working, kay laylahi man og time, no? I declare that God will bless you and all the works of your hands, i-bless ni Lord. And today is gonna be a victorious day for us. Amen? So, that's all for tonight, mga igsoon. Ampo, amping, abante. Akong balik-balik ninyo igsoon sa panahon nga madagma mo bangon, pamapha og padayon, hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. Amen? So again, that's all for tonight. See you again next time. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Dili kay kamura. Amen? So again, thank you for listening, for watching. Salamat kayo. And again, sa Star Senders, thank you kayo. See you next time. Good night, everyone. God bless.